Article 3, Section 4 in the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Mao kini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita. Interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug de prinsipyo nga mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Ug karon, aniya ang inyong anchorman. Naitabo kagahapong adlaw no niya makarelate ang tanan ani, labi na ang mga ginikanan, ang mga naminaw na to karon. Kining sitwasyon na makigan kining bata ba no? Adlaw nga Lunes ni nahitabo di ay no? Nipadong sa eskwelahan. Unya milabang sa kalsada mga higala diha gis pedestrian lane nilabang. Pero gidasmagan siya mga kahigalaan ining usa ka SUV. Ang nakaparat ang bata taon mahigala nga nadasmagan na tumba. Yani bangon na sa iya, bakta sa nakaw sa padayon. Kaya kanagod sa mga higala dili mo effect dayon ang kuan ba? Kasakit mga sukit dig paminaw. Wapod paningan-tingan na rapod sa SUV. So muna itong i-check ro mahigala o naunsang kalakihan pastilan. Niaron ang inahan sa bata at usang mahinabi mga kahigalaan kay kaluoy basad taon estudyante mga sukid dig paminaw nagdayon tawag napsak no ano bang ni kuanin taon padung sa eskwelahan mga higala at nadisgas sa inaning hitabua ato nga i-check niya sa tong linya ron ang inahan may gala si Jeremy Fuentes Pilayo sa Basak Lapu-Lapu City ato matagag pagtagad mga kahigalaan. Lahat ng tanong straight to the point. Jeremy, may buntag live taron sa DYHP RMN Cebu. Kumusta naman ka, Jeremy? Kumusta naman imong anak? Okay naman siya ron, sir. Kanang medyo na lang siya stiff neck. Oh. Kining imong anak, unsang graduhan ang tanay siya, ma'am? Grade 8 na siya, sir. Grade 8. Unya eskwela siya diha sa Basak National High School. Yeah, Basak Night High School, sir. Basak Night High School. So nitabo kagahapon or gatong Lunes nino nga mo labang siya ngadto padong sa eskwela, padong na sa eskwela adto. Yes, sir, kay pang night man siya alas 2 iyang in. Okay. Unya so gikan pa rin sa inyo nya human bakta siya padong sa eskwelahan. Pila may edad aning imong anak? 13 years old, sir. 13 years old. So, mayo kay nakita na mo dayon ang kwan na nakuha nimo ning CCTV footage. Nihangyo man ko sa ni Kap Bilong, sir, nga kay mauman ang naagay doon nga area. So, nihangyo ko ni Kap kung pwede ba maski wala mi kuan pa brother report kay ganahan lang ko makabalo ba kung unsa gid ang hitabo kay pagsumbong sa akong anak wala man siya ni sumbong dayon pag alauna. Oh. Alauna man na. Pag uli naman niya sa balay mga alas 9. Alas 9 gabi Yes, sir, inya. Murabag ikaw ginikanan, murag lahi gyud imong feelings ba kay garas naman. Okay raman siya pero ganahan lang ko makipalo ba kay base nagdula-dula sa dalan, may nang masultihan ako ba nga dili maayo. Bitaw. Ako makabalo. So nihangyo lang gyud ko ni Kap nga pwede ko makakita nga mauni. Pasalamat ko kay okay raman si Kap Bilong. Tawagan niya ang command center para maka-view ko sa video. Inya, mo nang nahitabo nga pertin ako kasyak nga dili man day na agad siya sa pedestrian. Sakit para sa ginikanan ba nga makakita. Pwede raman ta agad siya mo full break ato kay pedestrian lane. Bitaw. Pero napadayon ba niya? Good thing. Pasalamat ko sa Ginoo kay wala napangga sa pikas nga sakyanan ba nga dako. Oo. Kasabot kita sa imong gibati taon karon ma'am, paita ini ko ana. Ikapila man imong anak ning bataa taon? Primero, sir. Oo. So kuanin taon siya, eskwelahan taon siya, walking distance na inyong balay aning eskwelahan? Dili, sir. Sakyanan pag tricycle. Actually, kung makita sa full video, distansya yun, may makto na sila ni Naog, pero nilakaw lang yun na para makatabok sa pedestrian lane. Oo, no?
Pastilan. Nya kini ni ang kumusta man siya karon ma'am, ang bata? Ang iyang gibati ron sir kay kanang stiff neck daw mura siya sakit iyang liog iso ba. Oh. Unya wa ninyo wa kay plano nga ipa-check ipa-check lang sa ospital gyud ni siya, pa ipa-check niya mga bukog o kumusta man? Kanang ako gyud nang ipa-medical ron sir karong adlaw kay kita na nako sa video nga ingon ato ang impact murag dili mako mahimutang nga magtan-aw lang nga walay nga okay lang siya, ako yung ipa-check up siya. Bitaw pilang ulo ma'am kay basin mo kanang bitaw mo effect dayon ang konsimbako lang ba? Magampo lang gitas Ginoo nga okay ra gid ni siya pero kinalan nga ma-check nato gyud og kanang mga doktor gyud sa bukog, doktor sa kwan nga makita gyud ma-check up gyud din tibok lawas ma'am. Lagi sir kay murag nahandos mangkudtud siya gyud sa video. Oo. Dili kasabot mi sige bati nimo di lalim nga kita kaaning hitabua nga kana na ang grabe no sa driver oy. Pero meron gyud na kong tan-aw ana sir kay nisyagit gyud ko sa command center, nihilak ko kay kana bang abi na ko nalak kung sa tan-aw nimo murag nalata. Oo. Wala raman. Oo. So at least so ni eskwela pa gyud sa kagabi kagahapon kalian sa Ginoo sad no nga bisag na dasbagan siya ni bangon na sa iya unya human ni sud siya sa eskwelahan gyapon. Okay, naratol man daw siya sir kanang pagkakuan niya naratol siya bang naingon ato wala kasabot kay gipangutana pa gani namo unsay color sa sakyanan nakabalo ba ka sa plate number ang gingon gani niya nga color sa sakyanan namo kay puti. Nakuha na siya kanang murag naratol na siya. Naratol siya. So niya nagikumpleto gyud niya yung pag-eskwela no kaya sabi naman sa nakaulis gabi kanang kumpleto gyud sir ni balita pa siya sa kuan ingon pa siya nga pag humagstorya kay ang bana man ako ang istorya ingon siya nga para ma-divert among attention ingon siya matap trick ko. Pastilan. Ingon ko nga balag di ka magtapo ako nangandoy anang tap basta di lang ka madasmagan. Oo, pastilan no. Pastilan. Kasabot may kasakit di lalim kay kita ko sa kuan ba kanang sakit kayo. Nga ang bata inosente in taon ba nya padung sa eskwelahan wa gid magkiat sa kalsada gyud gani nagtabok lang grabe hapon sa driver nga inaning sitwasyon na so ipa-check up gid ni siya ma'am para maklaro to niya kada ba makatuog tagtarong ba nga ginikanan nga kung okay ra gid taon siya nya hopefully okay ra gid. So ang bata karon kumusta man siya ni eskwela sa karon? Natulog pa man sir. Natulog pa unyang gabi mo plano sa eskwela. Ako ngistorya mi kagabi ingon ko nga di lang sa nako siya pa eskwelahon niya ingon man siya nga may eskwela daw siya kay naadto sila reporting. Oo, pastila no. So maayo gani kay naa ning CCTV so kini ni ang do na may nakasulti nga sa CCTV ma'am maklaro ba ang plate number? Medyo mao na among gikuan sir nga naglibog mi kung unsa gyud kay blurry man gud kay siya dili kaayo ingon clear ang kuan ba among i-zoom. Oo. Usahay matabunan amo gyud nang kuan kanang i-check gyud namon basig na apay lain nga kamera ba kay usa ra man to ka. Oo. Side amo ang gitan-aw ana nga video. Okay na pa maguilain pod nga mga netizens nato naghatag og mga plate numbers manang gusto na mo klarohon og na check na ba nga mao mga plate numbers. So sige lang ato la pa tabangon atong kapulisan nga ma-enhance ni kini mao mga plate numbers. Oo, mao man po nagiingon sa command center sir nagmakuan na namo ang blatter dito sa police station. Oo, naman gani ko na yung motor nga nisita sa driver pero wa gyud ko na manaog ang driver. Lagi sir gituktok ingon akong anak-anak sir nga mawala man pakialam ang driver kung wala gituktok sa motor dili niya i-down iyang window. Oo. Stila no. So ang bata taon inosente na kay sud sa eskwelahan niya pag uli niya igo na po sa istorya ninyo ana nga kanang nadasbagan ko ganina ana inana lang. Oo ni ana pag gani kay naman siya igagaw sir nga akong chatan imong mama. Sa ayaw lang chati unya na ako ra istorya inig uli na po sa balay. Stila no kay kita na to sa video ba murag sakita ini pagkakuan galuyan sa Ginoo gid siguro nga kuan gid no di gid siguro galuyan sa Ginoo niya murag kanang giproteksyonan gid taon siya. Naagid ang protection niya sir. Niya magampo na kita nga magampo na kita nga way madaot niya. Niya man ni ang kwan. Kining ipa-enhance ning yang plate number. Kay murag do na may mga netizens nga nakakuan, nakuha man ni plate number, ipa-enhance na to ni aron nga maklaro gyud kay bisan pa og maluing Ginoo, kaluyan sa Ginoo nga wa gyud daw touch sa intawon ning bata. Pero kinahanglan nato ikihan ning driver kay mutagam ni basi makadas magpanidlain. Lagi sir nya may pud nang makuanan ba kay daghan ba po yung mga estudyante din ha mag-agi-agi dili pa marisan ba.
Oo. Pastila, no? So, tibok tong Lunes, ma'am, tibok Lunes, wag yung kakahibaw ang hitabo ahanton nga imong anak ni sulti pagkagabi eh. Yes sir, alas 9 na gid mi nakabalo, sumiadto mi sa barangay alas 10 sa gabi eh. Oo. Nya wala man, syempre alas 10 na ningon lang nga baliki ug ma'am alas 8. So manibalik ko dito nahangyo gid mi. Oo, maayo gani taon kay dunay CCTV ang barangay. Unya, pagkagahapon, eskwela po imong anak rapod. Ni eskwela po sir kay naa daw sila exam niya ko nga. Gato lang nako ang maestro sir kay giinan nga sir palihog lang ko tanaw-tanaw observe sa iyahang lihok ba. Oo. Bitaw, nya kini ni ang at least kon ba ug mahimo maka-absent sa niya ipa-check up lang gid sa kon sa hospital. Ang iyang kuan ma-x-rayhan tanan kay aron nga maklaro og magampo ta nga way tatsa. Apan bisag way tatsa ma'am at ikihan ning driver kay lisod ba nga makakusog ang pagkakuan oy. Makita nimo sa video kuan ba? Unya wa gyud sa manaog, wa gyud sa kuan. Wa gyud gani mo surrender hantod garon salbahis gyud. Oo. So kumusta ang atong kapulisan ma'am? Nablatter na ninyo ni kini mo hitabo? Dito anak ko kagahapon sir nya pakuhaan ko affidavit of incident daw kay dili man sa akto na naabta na magmartes para ma-check yun sila sa laing CCTV makuanan nila ba. So karon nako ibalik dito ang incident affidavit of incident sir. Sige ma'am, kaya mo na sa tawagon ang traffic division. Kisa may na istorya niya sa traffic division ani para ma-follow up na mo sad. Nakalimot ko sa pangalan basta entertain ko niya sir sa CTMS sir. CTMS. Sige, kaya aron nga ma-follow up na to niya. Sila ila man ang obligasyon nga kuan mo assist sila papasa kag kaso kay kita nag-ampo ta nga wa lang gyud hitabo sa bata nga dautan. Wa lang gyud problema tong bata pero kinalan kiyatan ning tawhana. Ambot lang gyud kung may mga komplikasyon. Lang. So kay bawta unsa ka di lalim unsa ka kasakit nimo. Ang imong kini sa mo imong unang pila ka buk anak tanan nimo ma'am? Duha sir. Duha siya mo kinamagwangan? Kani may maguwang? Yes sir, kinamagwangan na duha ra akong anak. Unsa man tay iyang gusto in taon kay at least na kuan top 3 magani taon siya so at least bright ning bata so doon na ni mga pangandoy unsa may gusto unta niya mahitabo ini kadako niya sa may iyang mga pangandoy. Engineer man daw na iyang gusto sir. Mayo kay aron niya kuan no niya ato lang ning kuan ma'am kay kana na ang hinaot way problema ang bata pero bisag way problema kinahanglan ning madisiplina ning drivera kay kana na ang kalisod ning kalakihan mo gara niya ni siya og di mo tagam og wa lay mahitabo ni kahuman mura na sa nagkadasbag niya wara. So I hope nga di mo kapuyon ma'am mabalik ni dito sa police station para makakuha ta hustisya unya madisiplina ning maong driver. Sige sir, salamat kayo sir. Salamat kay ma'am unya baliko na to nimo dito karon dito sa CTMS. Yes sir, kauban sa kumbana sir among ihatod ang kuan. So ang bata so far pagkakaroon murag stepnik number nako sir. Ang bata murag ang iyang liog murag nasa stepnik nana. Yes sir, sakit daw iyang liog ug ang dapi-dapi niya mao na iyang kikuan. Niya ampo na kita nga okay ra kay kana bang usay ka ng mga inanay mga dasmag usay di mo sakit dayon ba? Na usay nga nig kapag ka masamad ta ni kauman murag kuan dayon pero taon mo ungot-ngot ba? Hinaut ta nga walay problema pero obserbaril lang gid maayo ma'am. Lagi sir. Sige ma'am, salamat kayo sa paghatag panahon na to diri sa DYHP. Okay, thank you sir. Mayong buntag. God bless sir. Buntag. RMN Exclusive. Si Jeremy Fuentes Pilayo mahigala sa Basak, Lapu-Lapu City. Grabiha, oy, taron tawgon mga higalang si TMS day. Ka lisod basag kayo kato mga motorista ba makaagi gani mo anang kanang basak man ni mga kahigalaan mahitabo. Unya labihan ka ko na diha kana na ang daghang kay sa kana nang naa diha no unya traffic kana lugar na dunay mga manlabang kay naa man pedestrian lane. Kining hitabo aga hapon or tong Lunes mga higala pedestrian lane So ang mga drivers pag naay pedestrian lane minor sa mo gamay diha in town oy. Dunay mo labay nga mga tao hunong sa mo diha. Kini mga higala mo POJ paturato yung lang nagiya. Pastilan mga kaigalaan. So ato ning pagtagad mga kaigsunan kay man walay hustisya makuha anilan kay ngilad sad oy. Ni ata mahigala sa civilized society mahigala ni ata karon sa
highly urbanized city. Nga maong Lapu-Lapu City mga kagalaan. Nga doon na mga hitabo nga ingon ini. Mabaliwa lang, grabe hasad. Di ni pwede, no? So muna nga ato mga higalang gikol ang atensyon sa mga otoridad di as Lapu-Lapu, ang atong kapulisan, tanawan ninyo ning maong maong panghitabo. Try to put yourself in the shoes of the mother or the parents para magkasabot mo kung sa inyong bation. Ang bata in taon nga padung sa eskwelahanan wa gyud nagkaluoy kin tan-awon ba? Nag-uniform, nagbitbit mahigat, nagdas ang knapsack. Unya pagkahuman nilabang mahigala ato sa kwan kay mo adto sa eskwelahan. May gani kay proteksyonan ning bata mga kailan. I hope nga walay na problema ni sa iyang mga bukog, sa iyang lawas mga kaigalaan. Ano mag-usahay ra ba nga para ko na masamad ka nga di mo ngut-ngut dayon lan? Di mo sakit dayon. Sabi na madasbagan mga higala, bukog ni mo kwan bitaw. I hope nga kwan dunay milagrong nahitabo ini mga higala. Kay kini pagkadasbaga kusog-kusog manilan. Natumba ko taong bata. So atong tagagpagtagad, astuli niya karon si Mr. Jojo Dakis, ang supervisor sa nerve center sa Lapu-Lapu City. Sa Manila sa kwan sa traffic division nila ni nga kwan. So aron nga ato ning matagag-pagtagad mga sukitig paminaw kining maong panghitabo, no? Alas 8:40 na. Lahat ng tanong, straight to the point. Okay, sa atong linya si Mr. Jojo Dakis. Mr. Joe, mayong buntag, live taron sa DYHP Armin Cebu. Yes sir, good morning. Likewise sir, kanang sir pwede makusgan imuhang kwan sir. Hinay akong receive diri sir. Karon Sir Joe, karon. Okay na ni? Mao lang gyapon sir. Mao lang gihapon. O palihog ko na ako sa ipa-check sa atong technician sir ha kung aron nga makuan. Okay. So karon kani. Madungog na ka sir. Madungog na. Sir, unsa ito matabang ka aning mama in town nga ni Anhisa ni patabang in town tungod sa hitabo sa iyang anak kadto si Cherry, no, nga problema nako tungod kay iyang anak na dasbagan nitong adlaw Lunes. Kita naman siguro mo sa CCTV si Cherry May Pilayo. Unsa ito matabang ka ani sir nga ato mataga gustisya taon ning bata kay kaluoy ba sa taon nga nag-uniform, nagdagnapsak pa doon sa eskwelahan niya gidasbagan ba nining SUV. Okay sir. Okay sir, good morning sa sir no sa Tonso Tindig Paminaw. Ang akong ika-advise sa to sir no sa as per sa among nakita sir. Naduna tay protocol sir nga angay natong mabuhat diri sa command center. Una sir, kinahanglan ta og police report para ma-review na to diri sa ato ang command center. Actually sir, kana nga area sir, dunay nakapokus ana sir nga kamera diha sa ilang barangay mismo. So ato nang advise na nga ato ang biktima nga kung mahimo mo coordinate sa tauna dito sa barangay hall. Nakakuha naman sa CCTV sa barangay hall sir. Na sir kay kanang CCTV camera o kanang area nga naitabuan doon na sa barangay Basak sa eskwelahan. So ang atong kamera na nakapokus na. Nya actually kanila sa Nerve Command Center mabakapan lang sad namo na kutob sa amo ang makita nga kanang orasa nga amo ang reviewon. Okay. So at least doon na may mga CCTV sa dina nga makatabang po ani. Yes sir, naputay si camera nga diin siya gikan ang gato ang SUV. Mas maayo noon sir. So ang direct gyud sir ang nindot gyud ang barangay kay naa gyud ila dia sentro sa ilahang kamera. Sige sir, so naon na ni kay aron nga kwan. Ang traffic division sir, coordinated ba ni inyong opisina sa atong traffic division sa Lapu-Lapu? Yes sir, kaning personnel sa traffic enforcer sir naasad mi diri sa command center sir kay sila sa ang dispatch sa TMS, kami sa diri sa mga kamera diri sa Nerve Command Center. Kanang kuha na gyud mi sir, kumbaga merge na gyud mi diri sa command center. Ato tabangan sir nga matrace ning kuan kay na naman ang CCTV na man ang iyang sir nga makari na si kasama na si mother diri o makari diri kutob sa among mahimo diri sa command center sir among tabangan sir. Unya labi na ang kuan ani matrace sa to ning isa driver ani sir.
basta makuha lang na mo ang plate number, sir. Dali raman na, sir. Kato nang i-proceed sa LTO para matrace na dito sa LTO. Oh, so far, sir, na may initial nga nakuha nga plate number, pero og na may inyong video din ha, formality naman lang ng pag-anha ni Cherry May Pilayo, pwede na yung hinahinayan og tan-aw po niya siguro. Yes, sir. Aside from now, sir, kaya among kuhaon sa namo ang usang pangitabo, ang sa sir, ato nga naitabo ang iyang anak nga naitandan. Oo, niya aday tawangan lang sa dato nga ma-facilitate dito sa LTO kay kini ginanigod mas may man ang kamo mo ngadto sa LTO kay at least na mga kaila na dayon paspas na ba. Okay, sir, ato nga lang ta, sir, kananglan na mo ang katong black and white, sir, para dali dato ma-proceed dito sa LTO. I-attach lang po na to, sir, ba? Oo. Okay. O sige, sir, salamat kay sir. Before siya mo ari diya, sir, magpa-blatter siya for kanang formality, sir, ba? Oo. Sige, sir, salamat kay sa paghatag panahon, sir. Okay, sir, way problema, sir, gabot dire, sir, among gayran o among nang tabangan, sir. Okay, sige, salamat, sir. Mayang buntag. DYHP RMN Cebu, the official #1 radyo mo nationwide. So sila sa monitoring, guys, command center, ang ato nga ang pag-prepare sa mga dokumento ang traffic division, ang atong kapulisan nga may mo imbestigar kay pamanima aron niya para korte na dayon saka ni sa piskalya, no? So mabalik pa to si ron sa traffic division kay nagipangayo pa mga higala. Pero at least ang atong kapulisan sa Lapu-Lapu tabangin lang sa ninyo dukdok sa affidavit din ha para mapasaka sa mapasaka ning kaso ngadto sa piskalya mga higala unya ma-identify ning kung kinsa may tag-iyain ning mga SUV na may plate number mga higalang gihatag ang netizen nya naklaro-klaro naman asa man to nim itong naklaro-klaro na ganina og mahimo surrender na lando at least na kayo may tigiting circumstance mo surrender ka kung sa padayon ka magtago-tago ron mailahan magyud kag I hope sad nga tinudo ni mo na kung ingon formality naman lang nga mo balik magdag tanawan nyo kung nauna na daan diha. Tanawan lang yung una-una dang video. Kay aron igabot nitong kuan na yun, formality na lang naaw niya. Pero nakita na niyo daan. Asa sa LTO, kinalang pa LTO nga, black and white na. Kung na lang daan diha kay malangan pa ning kalakihanan. Krimen man Kapoy ba ang daghan pang kuan day uy. Pastilan. Daghan kayo kuan ba? Sige lang, okay lang, pero kuanan nyo daan. Katong tabangan YGS 323. Mo niya nakita nga kuan. Si sas ka-index sa LTO. Tabangin ko nun nyo, sir. Tabangin nyo nga matrace ni. Kinsa man yung driver Mo na. Og ginukdan na sa kriminal. Na nakadasbag. Ginukdan na rin di pa kay ang papilis pa kuno sa ang black and white. Suwa na, sibat ng kagwang. Ginoo ko ano itong style day? Pagkita nagpamaagi ng lain, kada bang di lang maglikay na lang kung hatag o kuminto nga ko kay di pa lang kita undiin, magkamayo pamalikas. Kilo, na naman ang plate number, nakuha naman Ipaulahin na lang ng ipaulahin na lang ng formality diha nga paperworks diha. Og taga LTO ka karon, o kanaw, sige check niyo sa computer niyo. I-check niyo kisay kay kuan para maadto na dayon. Kaya o ginugdan na yun ni Day, minawa na. Ito na, hay man driver, ito nilalga na sa Manila. Ito rin, gawas na ganit. Hindi ako lang agi kitawa ha, kay mas stress ta og magpadatas no gibati Day. Ginoo ko. Kaya kaya bang, pinaspasay ting ato, good. Kaya, ma-outsmarted tas kriminal. Kriminal man kay criminal case man Criminal case ni kaning reckless imprudence.
So, kriminal na yung mga higala nga kaso. Under sa revised penal code. Outsmarted na sa kriminal. Kay ang kriminal to na. Hay nagkarong dapita. Kay Lunes pagod ay. Unya may kay amo sang konon kailangan black and white. Lisod pala. Pobre ka day. Lisod pa kag in English gani taon. Ngita pa kag mutabang ni Muslim Duk Squad. Orang kalingo-lingo ko aning kuan na day. Kanang pwede ba mausab ninyo inyong pamaagi? Kanang aron nga mapaspas ba? Akong kuan ha, hinahin yung tanaw din ha. Nya ngilteo ko no, asa man si kuan kaindik. I-check na ninyo daan diha. Na may number, na may plate number. Maghuwat pa gid mo nga. Huwat sa nato ang kuan. I-check nyo kisay tag-iya. Karong orasa, ibukan na dayon kisay tag-iya. Kisay driver atong Lunes. Kisay sa kayo naman. Sayo, sorry di may niya among pabuton sa ang black and white na nangakuan. Hay. Katawa lang DJ Boy kay. May buntag ni mo da DJ Boy kay. Hay. Atong pagtagad mga kagalaan kay kanang naluoy lang kita ining sitwasyon na mga kaigsunan baluya oy magtanaw ka ba i-relate imong kaugalingon na kay anak-ana inanak kadako na kay umangkon na kay kuan ka-relate man tanan mga ginikanan unya ang mga kuan taon atong linya may gala ang atong regional director sa Land Transportation Office si Regional Director Victor Kaindik dastong linya karon. Lahat ng tanong straight to the point. Director Kaindik may buntag live daron sa DYHP sir. Good morning. Good morning, attorney. Yes, sir. Sir, kining naabay na hitabo in town this dakpan sa Lapu-Lapu basak. I don't know, og nakakita na kaani sa iyang kuan. I hope nakakita na ka sa iyang CCTV bitaw, sir, nga. Estudyante taon unya, nilabang sa pedestrian lane, pagyod nga gidasmagan, sir ba? Pagkahuman, hanto doon naman na ito matrace og kinsa by driver ining kuan, unya naunsa ng hitabua, among gitawagan tong sa Lapu-Lapu, miingon man nga, sige, kaya itong ikuan na niya, doon na patay mga black and white, kaya endorse nila sa LTO, kaya aron nga mulihok sa kuno mo kung doon na black and white. Basta may procedure ginato sa LTO, sir, pwede bang mahibaw na nato ning driver karon with the plate number nga nakuha na? Sa sakto nga proseso para o gusto gid tang sa may na ay sa your liability. Kinahanglan gid na endorse amo ang atong police report o incident report. But since nga nakitaan man namo sa social media, nagpa-trigger kog motopropyo nga investigation. Sa pagkakaroon nasuwat na ang subpoena, i-serve turong siguro mga pipila ka minuto na nata dito atong mga operations team sa residence o sa katong tao nga nakapangan sa rehistro. Okay, salamat kay sir sa imong initiative paghimo og motopropyo investigation ani. Oo, ang critical good good attorney. Oo. Ang siguro na to nga ang incident is properly recorded. Yeah, oo. Pwede man may nga ng tao nga siguro man na. Oo. Siya tinuod, etc. But process of identifying for purposes of bringing them to our office para mo explain sa ilahang sitwasyon, ato na sad nang buhat pinaagi sa pag-issue ng subpoena. Okay. So at least na subpoena dahil na-issue ang LTO. At least naklaro na sa namo, sir, nga as of now, sa imong pag-ingon, naghimo mo motopropyo, unya doon na yung subpoena, pwede di pa nato nganlan, pero diha sa inyo, nahibawan na nato, kinsa na nga atong ispadatan sa subpoena. Ano na to, pati ang residence. Ang importante ko ang identifiers, no? Plaka, no? Pwede mo kumingon sila, nga pili sila, etc. So, ano yan pa? Ito yung tagi sa proseso. Yan mga panghitabo ito nga, for as long as we are able to properly identify, no? O di man ganit kami, ang police nga nag-ibisita, forward sila. Usually kami magpadamang gid mig subpoena. Oo. Okay. Putol-putol na itong signal, sir, da? Hello? Yes, sir. Go ahead, sir. Kasi pang ang record ang LTO mong ginagunit, so kaya una makahatag sa info, ana. Yes, sir. Okay, sir. So at least imong pag-initiate o motopropyo investigation, nakita na yun sa tong computer diya, sir. Computerized record sa to diha. Diri na nag-direkta sa operasyon kaya hindi madugay kay kung di gud na to dili i-trigger sa atong opisina, kinahanglan mo gud proper nga routing sa pag-abli sa report. Oo. At least ikaw, sir, nakakita gid ka ining sa CCTV ba? Murag
matandog magutagod nga lisod man kay walay hustisya makuan anli sura luoy kay ni mataat ang estudyante taon ba. Ako, attorney, dool kina sa kundughan ng issues sa mga pedestrian ng Brigsan kay ako ang anak sa ron na sa eskwela. Doon na sila ng Brigsan yun diha sa pedestrian rin at ubangan sa sakit sa eskwelahan. Ang surog na akong dugo og mga nana kay kanigo pedestrian rin. Ito kag sa dili. Gamay ra kayo nato karon ang morespeto ani. Supposed to be og naay tao gabarog sod sa pedestrian lane whether gadali ka o wa. Muunong magdudong ka in deference to the pedestrian. Yeah. Kuwang magseminar nito mga driver ini direktor o sabay mahimo na to ini sa LTO? Wa man ta nagkuwang og seminar kay kung nakalistin na sila samot niagi naman ta seminar niya. Ni pasar man sila si DA ang pait good kanang comprehensive drivers education karon ang uban niagi naman lang sa kanang mga internet cafe mga we have already discussed this with the regional directors conference sa ating na murag daghang usab ang sistema sa papaninyo. Dawagon mo din ang istorya dugay na mo drive and isod man kay pasaron o pasab dugay na drive dugay na nagbinuang sa Mao gyud. So balikan tato ining hitabo sa Lapu-Lapu direktor ba katawag lang siguro may balik nimo onyang udto or onyang within today ato nang mahibaw-an kining kwan dili sa tikaunhan pag mention kinsay ngan ani basta at least nalipay mi nga nakuha na ninyo diha sa imong motu proprio investigation do na nay subpina. I presume that person is already identified insofar as our office of LTO is concerned. Yes sir. Mo tagatag ko managing expectations kiingon ba. Kinanglan mo gusto mo hatag upang maybe ugma or sa sige na sir, we will give you ample time and then we will make a follow-up. Ang important ang police investigation report o niya o nakakita sila o probable cause sa criminal nga liability kaya ato agad attorney ang administrative liability raman niya isip lisensyado nga driver. Bitaw director no, but at least sa inyong part maghimo sa mo sa inyong part sa administrative nga aspect o niya ang criminal aspect ato paliho ko ng atong traffic division sa kapulisan aron mapasaka nila ang kaso. Daghan naman tagi pang show cause daghan na tag ang atong first step karon okay na putol na. Sige na lang pasalamatan ta lang si Kwan. Tawagin na lang niya, pasalamat na lang kay wala naman tayo yung oras pod. At least ito na-contact si Director Victor Kaindik o nalipay ta na nagpahigayon sa Kwan. So mo na ilang procedure dito nga black and white gyud but naghimo siya og motu proprio investigation so karon nailhan na ni kay padadaan magsupina. Atong i-follow up mga higala niya or ugma si Director Kaindik og mahibaw-an na ni mga higala maong tao. Biha ka salbahis. Nagani mo agi das pedestrian lane hunong mo. Di mo maluoy na labi na estudyante nag-uniform in tao na mga higala. Ay itaw dili pa na lagi on the air kamay balikason. Matalinong talakayan, napapanahon at pinag-uusapan. Dito diretsahan, walang paligoy-ligoy, walang bulahan. Straight to the point. Mas malamang usapan, mas mabusising talakayan, komentaryong mas mauunawaan. Straight to the point. Tata, RMN, radyo mo nationwide.